si Bihanang tigpadangat sa kamaturan. Tigpalanog sa kabubutun sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Sa Cebu, giniang DYRF Radio Versa! Dosikensi sa dial sa inyong mga radio. Katinawan sa Katinawan sa pagtuong katuliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa reliyon. Pagpanayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bailo ay sa nagsumpaking interpretasyon sa balaang kasulatan. Kinian, katinawan sa pagtuong katuliko. Maiksuma gabi niyata sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong katuliko. Doon ay panultihan sa kaalam, non potest isid utonom kuy non subest veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. O ay pangatarungan ng mulungtad kung sa kamaturan ni Pasukan. O ay nungdan nga ng atong simbahang katuliko, gitukod si sa buwing kamaturan ng mga si Kristo o gitukod sa ibabaw sa mga puong sa Dios nga mga kamatuuran. O nini, nini nagkasukan na ng atong kaluwasan. Ang simbahan gitukod sa Ginoo do nay katuyuan siyang pagtukod. Ato mabasa sa buhat 20 adusi uh, 20, 20 city. Nga ningon si San Pablo kita gipili sa Dios. Aon mo imo kitang kahayag sa mga hintil o kaluwasan sa katauhan ngadto si kinatumyan siyuta. Kita mga instrumento sa kaluwasan ngadto sa kinatumyan sa yuta. Diya sa pagda sa simbahan sa may balita ni Kristo o sa mga pare nga giordinahan daw sa mga sakramento nga gikinanglan kayo sa atong kaluwasan. O ang makanunayon nga pagtudlo sa mga pulong sa si Dios kay mao ni ang giingon ni Kristo sa Juan 8:34. Eo kalimot sa kung isugo ka ninyo nga iwali kanunay ang pung sa Diyos. mo nga maminaw tas mga pung sa Diyos nga iyang gibilin sa iyang simbahan. Magampo ta. Sagan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ginong Diyos lang itong amahan pinagi nga ni Isus ngay mong anak. Nga misaad unsang mga butanga nga maayo amung pangayoon ka amahan. Iyatag pinagi siya nga ni Jesus anak. Mao nga, nangayo kami sa kalinaw sa kalibutan. Kalilisa nga gubat sa Rusya o sa Ukraine. Libu-libu ka na kamagkatawahan na kalas. Mga bata, mga tiguan, mga babae, o mao sa sa Israel, sa Hamas. Hinatunta ginoong nga mapuy-puy na o mapuli na ang ay sa kalinaw sa paghigugma og sa pagtinabangay. Mausap sa among tagsa-tagsa kapamilya. Mausap ang tagsa-tagsa na mga sakop sa parukya. O kami nga sakop sa mga kaugpungan o kapunungan. Tuloy kami kanunay ginoo sa pagbatun, sa malinaon, mapobsanon, o masinugtanon nga buhat sa gugma. O glosa kami ginoo sa katalagman, sa mga sakit, naglalain mga tintal paagin sa tanas, pagbitik ka namo, paglansis ka namo, tagi kami ginug kaalam, nga Diyos nun, kahayag, nga matultula namo ang imong dan, Sigpit nga agianan, hiktin nga pultahan, maong dan nga imong gi, pasubay ka namo, nga nagkahulugan sa mga pagantos, pagtuman sa sugo, pagpaubos, ug pagpugong sa kagalingon, uban sa makanunayong pagpantun sa kaulag, sa kasuku, kabangis, ka masinahon. Tuloy kami gino, kanunay sa imong birtud sa gugma, pagtuog, paglaban sa imong mga sugo. Amen. Sangahan sumahan og o sa anak, o sa si Espiritu Santo. Amen. <coughs> mga si Ricardo Rizanis ang mga pangutana kay gikan mungkin buhul niya din sa sugbu niya gusto sa nga mupambit sa mga puong sa si Diyos. usaka may danon very interesting fact nga doon ay usa writer nga og o si Tomas Katangay nga nisuwat siya siyang artikulo sa magasin niyad itong 1984, Enero, page 14. Nga naingon siya, Any church that was not founded by Christ is bugus. Kung nato ni Miniseo niyang isulti nga kung mga pundok-pundok nga wa, mga ikan, wa tukura ni Kristo, kini mga bugos, kining bugos, susama ni sa feke o dili tinuod mo na nga mas mayong manumdom Any church that was not founded by Christ is bugos. Tomas Katangai sayang artikel uh, artikul sa niya doon Enero, 1984, page 14. O ato sa sairan nga kining pagka magtutukod o iglesia doon qualifications. Doon ay katakos, kasarang, unsa siya. Muna mabasa sa Malaang Kasulatan. Sa Pinadayag Disunaybi Uno, Nga ang gahum o ang himaya nagikan sa Diyos lamang. So, kining pagtukod o relihiyon o tinuhuan o pundok, Ang tumugtuyo tumug, mo tumug, yun nga, maluwas. Makaluwas. Maluwas silang nagtudlo, makaluwas sila sa mga kinsakupan nga matinumanon sila mga panudlo kung doctrines. Muna nga, ang mutukod na gahum. Authority. authority. O himaya. Sa to pa, himaya siya Nagandam sa mga kahayag sa pagtulunan o sa daan sa kaluwasan. O labi sa kaluwasan. Ang himaya, gahom o kaluwasan, gikan sa Diyos. Mora nga, doon ay otoridad from God. Saray ng gikan ni Jesus padung sa iyang amahan siya. Nga to siya mga tinunan. Dili ka mo yoy, nagpili ka na ako. Ako'y nagpili ka ninyo. Mamunga kamugdakan. O ingon nga ako gipada sa kungamahan, ako nagapada ka ninyo. So nun ay direct authority from Christ. Address or given to the apostles. Karooningan lawa tunggi sa unlog ang pangilin so, sa kabantugang apostol, San Juan Ibangelista. Kaya doon naman San Juan Bautista. San Juan Evangelista, Iksu ni Santiago, anak ni Sibideo, ni sa kababayan ng Maria sa ingahan. Ingon ogi andam na gitsya sa Diyos, o pili gitsya, kiningon mas dili kamoy nagpili kanako. ako, ako'y nagpili kaninyo. Ingon nga ako gipada sa mahan, ako nagpada kaninyo. Importante ang maong otoridad kagikan sa Dios kay matud pa sa Lucas 16 mayon si Kristo si kinsa gani nagadawat sa akong mga gisugo si nagdawat kanako ug ang nagadawat kanako natural nagadawat sa mahan apan kinsa ka mo supil diri mo dawat sa kong wa magdawat kanako ug asal magdawat sa mahan importante kanang pagdawat atong acceptance, atong obedience sa gipada sa Dios nga iyang iglesia. O ang qualifications, qualifications of a man, or a being, di natin yung man, a being qualified to establish the church. Kay kinanglan nga, siya nga magtutukod tinubdan sa gahum, to, to, otoridad tinugdan sa si Maya o tinugdan sa kaluwasan. Ang Diyos mo mo'y nakupot niya ng mga qualifications. Mauna ka sa Salmo 127.1, matinaw kayo. Kay gawas ko ng Diyos mo'y nagtukod sa balay. Kawang ang kabudlay kahago sa katao. Gawas ko ng Diyos mo'y nagtukod sa balay. Kawang ang kahago pagbudlay sa tao. Huwag sa uno, Timoteo 3.15, mingon si San Pablo. Ang iglesia mo ang puhing balay sa Diyos. Haligyo patukuranan sa kamaturan. Ang iglesia mo ang buhing balay sa Diyos. Huwag kini mo ang sukaranan sa kamaturan. Mga ang Diyos yun mo'y matukod kay mo may gisulti. Gawas kun ang Diyos mo'y magtukod sa iglesia. Kun balay, kawang ang kahago pagbudlay sa mga tao. Pero doon ay musalot nga pangutana sa itong mga igala. Katong wag yun masayon, inusinti, ignorante, nga naan ang iglesia katolika. Nagipundo niya sa Diyos ang, ang mga sakramento, ang puong sa Diyos, nga iwali, puyan o um, ipambit sa tsuban. Kung ay mga dapit nga ang mga tao pa makadungog, wapa may nga doon ay true church founded by Christ. Nga pa sa San Marcos on City, City ang akong balay. Pagangandan o galang sa tanang kanasuran. Sa iglesia yang, yang marka mong ngan pagaganlan o alang sa tanang kanasuran. O, what is the meaning of that? Nga usa sa mga marka nga kiniiya sa Diyos, sinto si sinuibi sa Salmos, ang Diyos universal. Ang Diyos sa di kalibutan. Ang Diyos as tanang dapit. Busa ang iyang iglesia kailap sa tanang kanasuran nga pag-aantuon, pag, pag sa binhis kaluwasan. Uh, ang akong balay pagganlan og alang sa tanang kanasuran unsa man ang tanang kanasuran for all nations universal or catholic ecclesia catholic o wa mayon nga talaga maagwa tuyo a gilitok yun ni san pablo nga do na iglesia nga makailapon nga ligunon sa espiritu santo ato na mabasa sa buhat noybe 31 nga sa Grigo nga Biblia mabasa gyud nang ingon himin own Ecclesia Catholic Teis, Judaeus kay Galileas kay Sumarias, irinin ikinin oy komodo mo mini nalitok gyud San Pablo dili ingon nga taligama ni go sa baba apan mao ni ang gilitok San Pablo Ecclesia Catholic Ang iglesia mo kaila, mabot sa Gal Galilea, sa Maria, o kanasuran, ligunon sa si Espiritu Santo. Strengthen by the power of the Holy Spirit. So, mauni ang ingan, usa ka marka, tungod kay ang Diyos, sa Salmo 112, siya ang Diyos makailapon man. Lukup man siya sa tibu kalibutan. Bosa ang diwa sa kaluwasan gikan ni Kristo, nga naa sa iglesia, alang sa tanang kanasuran. mo na pagganlan siya, balay sa Diyos, alang sa tanang kanasuran. Kabasa na ito sa buhat 9b-21. Ngita mga mga higala, mga amigo kung napa na word. Catholic Church, Iglesia Catholic sa uh, Sok na. Sa Grigo nga Biblia. Hemenon Iglesia Catholic Teis, Judayas, kay Galilayas, kay Samarias, irinin ikinin o ikumudo mo Nga ang iglesia nga makailapon, latas sa Galilea, Hodea, sa Maria, sa ubang kanasuran, nga giligun sa si Espiritu Santo. So, mga nigugma ko mga takus takos na to sa atong paghinuklog sa pagtubag sa pangutana. How about those who are ignorant, non touched by the light, or they do not know what are the words of salvation? So, may nangatan ng mga tawana. Itsapuhira na sila o kining kitambugyo yung simpirno. Ang ginoong nagtubag niya na. Kaya sa saka tao nga, nagwali sa nga ni Sus, nanampal sa nga ni Sus, ni sumbong ang tinunan. Sa si Filipe, ang, ang, ang saka tinunan. Ato At, ni pahunungon, maestro, kayo man yung pasakop na to. Si Sus, mingon, ayaw ninyo pungi. kay way tao nga modali-dali pagpasipa kanako kung siya igamit. Igamit siya sa akungan, sa paghingilin o giyawa, pagayog masakiton. Ang dili batok nato, kauban to So, kanang mga tahu nga, wa kay bao, sa may ilang supakon, nga tinuon mo sa, they are potential members of the call of Christ for them. Mora nga, in different ways, God so very powerful and justice and love. Mupadana siya yang special kaya nga grasya. Nga makaila ka niya. Tutok si kalibutan hangat sa langit. Matun pa sa salmos ni karena silam ngabutang selangit sa langit nga bituon planita. O kalibutan nga gipuyan. White tau nga makaangko ni ana nga moy nagbuhat dunay magbubuhat labaw sa tanan ug gana mao makagagahom unya kasing-kasing sa tao hikapon gyud sa katingalahan nga iwag nga kahayag sa pagilaon sa maayo ug sa dautan ug kanam nga tawhana hatagan sa lugas sa ginoo pagila unsay maayo ug sa dautan kaya ni San Pablo, maing mahibaw ta. di lang katong papan, kabatong giswatan sa Diyos yang tunlo, napu po kasugo ang gihatag sa Diyos nga tunay siya usab na kasulat siyang sugo sa papan sa itong kasing-kasing. Na na sa Swatsan Pablo, sa Tagaruma, Oluhan Dusi. So, kining mga tawahan ng mga payabdi, naasas na isugo nga agda si ginoo, pag ila ka niya, pag ka niya, huwag na unsay pagkamatarong kung unsay kadautan. By that guide, that is strange light coming from God. Kung kanagtuhan na matunpa sa atong Catechism of the Catholic Church, nga wa may bawa pa na ninguha sa pag-ila unsay kaayo sa dautan. Gila nang ito man kanang nga tawhan na salinain nga paagi pagaluhason usab sa Dios because God is justice nimo tiniti tinitor kuya ad impossible ya. no one is held responsible what is impossible no one is held responsible what is impossible dili na patungan sa kinugsa ang sa katao sa bulhaton nga wa niya may bawi. O guwa niya, wa siya katudlo Mga nagdilan tam hukum sa hukum Maluwas na mga tao nga wa gin maka dungog kay bao sa matuong iglesia. How about those non-Catholics, but Christians. They claim Christ as their savior. mismo may ilang dangatan. Gwa pa sila mo dawat sa iglesia. And that very conviction injected to their hearts coming from God. kun mo rin ginabda nila, ilang naman ang mahayag ang wali o panudlo sa uban ng mga magtutullo o pastor sa kristohan ng pundok. May ngunta na itugyan nato sila sa kamot sa Diyos. Without condemnative, without vindictive, and that is God's way, God's love. Doon na ako'y daka makarnirong wapang <Spanish> masakop sa kunturil sa kong iglesia. Layo pa kayo. Apan kung sila magpamati sa akong tingog, mabut panahon ako silang dadon o iipon nining panahon nga akong gitukod. Mauna ang isulti sa itong Sa nga, doon ay mga katawahan nga pa makadungog sa pong sa Diyos. Huwag numero uno nga mga, wag yun hiyabte in different ways of god's wisdom and goodness and love for souls siya ang mangita og mga paging maluwas so mawasal ang uban nga dili pasakop sa tumpundok ato padayon sa tahas ni kristo ato silang dadon pinagispag paibawos ka matuoran labi na kining qualifications o being founder of the church

makalawas ng mawag Diyos. Kahawang ang kahagaw, kabudlay sa sasakataw, gawas ko ng Diyos mo nagtukod sa balay. Salmo 127.1 Huwag ka nang mong balay mong iglesyang itukod ni Kristo. Iglesia Catholic. Himinoon Iglesia Catholic te Isiudayas kay Galalayas kay Marias, irinin ikinin o ikumudumomini. Iglesia Katolika. Iglesyang makailapon nga gidaw gi, gigasahan sa si Espiritu Santo. So, mo na ang atong lantaw o pagampu nga makakita sila ng mga kamaturan. Yan niya si Ricardo Rezani ato sa paminahon. Ricardo Rezani. Uh, may gabi, Brad -ug sa tanang namin sa itong katinawan sa pagtuong katoliko. Hindi ko sa Biblia, Bradsock, sa 2 uh, Samuel 22 26 nga to 27 O Ginoo you know, matinud ikaw sa so matinud kanimo og nagpakita ka nga ikaw matarong sa putli nagpakita ka sa imong pagkaputli O sa tao nga dautan nagpakita ka nga ikaw dautan Ako pangutan na brod sok ba niingon man sana Ang Ginoo you know, magpakita sa yang pagka pagkatarong sa tao matarong niya ang ang Ginoo magpakita po gud kay ni pagkadautan bad o na pa ni pagkadautan ng Ginoo o wala pareho ko ng sa libro sa Deuteronomio 4 na in just hingpit sa iyang mga pamaagi hingpit ug matarong wa sa isa mo na kanangingon nga sa mga matarong ang Dios sa mat, matarong niadtong matinud-anon siya sa matinud-anon pero sa daotan siya sa dautan, ang sabot, musilot siya sa daotan. Na sa dos, Thessalonica dos, Jesus nga to sa dos eh. Tungod sa katiga silang kasing-kasing, ipada ko kanila ang kadautan. And in the penalties, sa Jeremias 29.17, Jeremias 29.17, mga tao, nga nagkagrabin ang ilang kasalanan. Nagkagrabin ang ilang makadautan. Wa agyod mulingi, umulan tao silang katapusan. Sa may katapusan, ang kamatayon. Nga human sa kamatayon, paghukum tinaksa. Kaya na may hukum kinatibukan. Sunod sa kamatayon, ang langit o oh, impirno. Katunggag may gagmaik sa ato sa linisanan. Nga man ang mabot nato. Sa 149 wisdom 14, 9, ningon man nga ang makasasala ugang iyang sala sila pulos dulumtanan sa Ang makasasala ugang sala pulos dulumtanan sa ginawa. Muna nilita mo pasakop sa tanan Muna nga ginawa ginawa mga lautan saan kay mo padama siyang silot. Pero nagdasarog pagdapit nagdasarog pagtawag nagdasad o mga milagro pagpakita siyang gugma o kaluoy pagtawag ka nato nga makasasala. Kaya dili siya buot. Nga dun ay usang nga mawala. Kung ang tanan makadangat sa pagbagus kinabuhi, pag sa mga saha, pag biyas sa sugo, o pagbuhat ang mayo, ako silang pagalwason. Na, na sa Isikil, this is, this is city by the Dinoybi. So, wala itong tubag sa mga tanda ni Ricardo Rizan ni Nga, ang Diyos maayo, nga ito mga maayo, matarong, nga mga matarong, pero dautan sa siya alak sa mga dautan. Sa dos, ti Salonika dos, Diyos nga ito sa dosi, ipadala ko ang kadautan. Yan itong mga tao, nga tingka agad kayo, nga dili ni God mo, lingi, og dili maghuna-huna. Pagka makaluluwi, susakamahan nga, waisimba. simba, di mo tuog Diyos, di magampo kay unsa gani niya ang ipakita mga anak, mo sa ilang buhaton. Kalagmitan niya itong amahan nga, nga wag isimba, wag pagtuog Diyos, mo sa mga anak. May ilang mga sunata silang kinabuhi, kay sila'y sila makita nga modelo ilang pag-sundon. Kaluluoy kayo. Mga nga dagham mga tao, mga batanon nga natambog nga to sa linaw, sa kahilayan, Gumikan sa mga daot ng sa mga ginikanan nagbuwag ang asawa, nangita, gelayin, nanginak sa gelayin, nina sa magkakakakak, ati siyang unang mga anak, gikan siyang gipakaslan baka nga bana. Bana nga mibiyak, nangita sa gelayin so mga anak, gelaying mga anak, niligigan siya asawa. So makita na tong kalamukat sa kalibutan sa sala, mga nagiginanglan na tong pagpukaw, stong kugalingon, memorari nofisima et in eternum non picabis. Sirak City 36. Tao ay o kalimti. Hinumdumi ka naunay nga matapos ka. Ano dilik ka makasala ang tuts katunayan. Muna itong tubag sa pangutana. Muna doon eh. na di lakbit ng pangutana. Nga adagan na makaayo ang sibyasa sa atong media sok nga ang Santo Papa uyon nga pare muhatag panalangin sa nagkahigugmaay nga laki o isig ka lalaki babay isig ka babay dili bini simulation of the sacrament of matrimony dili kang impacts mga tao nga gibindisyonan nga babae, babae lalaki lalaki magtuo nga Ah, dahil you noon know, tanig, takam tams kalipeng pa yung lumalabay, kay bendisyon na naman ta. Ang impact pa, maghunahuna na noon nga, ag bendisyon na nabit pare, sa pari, mauna ang dakong nila. What is really the consequence of this permission by the Pope that priest may give blessing apan di two persons, pulus lelaki, pulus babae. Nya ato saad nga radaon kun nganung gihimo mana sa Santo Papa. Ato tunggu biru dan ninguha nga mga kening laki noon mabaye nga ang batasan mo rin binabayasan lalaki nga binabayasan ang iyang bayhon mga bayot, ngita sa glake, ang lakinon, ngita sa lakinon. So, ang hulagway nila di sa katilingban, sinalikway yun, o gbbi, o dilihatagan sa hustong event, level, so on, sa'y pribilihyos na laki, sa'y pribilihyos na bapay. Sinalikway sila. Mura tirsira klase nga citizens of the country. Munabisan nga na itong gobyerno na ninguha. Pagtuboy sa yan na haliki sa respeto na dili madatugan sa mga pagbibiyay o pagsalikway kining mga ingon na itong mga effeminate. Kining mga laki noon. Bibiyay man nila sila. sa mga suod sa klase, sa mga uban pa, sa business trabaho, salindot man sila. So ang gobyerno nangita yung paagi nga katagan o pagtamod kini mga tawana. na. So ni pesaka o Balaod ang uh, atong kongreso, kamarabaha, niya ang atong sinad, senado, niya gi aprobahan sa presidente, giratipay sa mga tao. So nailagda o tuluman nun, katagan sila higo nga respeto. Aron nga katagan sila o dignidad nga pariharata. ta no na lawas, no na kalag. Huwag sa simbahan pa, doon ay kalag ng lawas Kaysa Kaya sa ito nang isalikway, nga doon na sila'y kahadlok na. O gituan sila nga doon ay pagdumot ang simbahan. Because they are doing this. Inevitably, nagka mga makita na to, Nga gibansene. Nga tungod niya na, nagpalayo, nagpalayo. Simbahan mo nang kanang impact kung na to nga unsa may impact ni ni human bin di, human human panalangin ni spare magtuo ni okay na okay na dong ing sa ko sa oh dong okay na hasban. ang sa sa okay na, okay na hasban. Okay pulo sa lalaki man no di sabot, dili ko diyan ang buot ba sa nga si ba dili mo bugtaw mo hingilin o mutulisok kanila nga mga way hinungdan nga binuhat sa kalibutan. Ang siya gusto kaya pong muga kos nga. Pinangga kaya pong mo si Ginoo. Kaya nga siya may nagbuhat. Yang simbahan kay Sulugoon mas ginoo, kami magunasad sa pagtahod, kaninyo. Gimuan ako, gipandayan na mga balaod sa atong nasod sa gobyerno. Ngay tuboy o tahuron sa dakong pagkamatinumanon sa mga bayot, lakinon, LGBT, kung bakit magpa-change gender. So, muna ang simbahan, doon ay hindi pagtukmod, dili hindi pag pag-salikwa, hindi pag-patid nila. Kung hindi usaka pag-duyog sa madapiton nga pagi nga you are still our brothers, our sisters. And we wish, desire, because of our love that you will be saved. So, get closer to the Church. And do not justify your union as man and man, nilik, as husband and wife, husband and husband or wife and wife. Closer to God. Continue going to mass, ele pagkalawat. Continue praying, continue studying and follow the example of our Blessed Mother Mary. Purity. Sira ang kasulatan sa libro ni Daniel na kingon nga dunay tagna nga ang mga tao o ang mga kabubuton sa kitasan nga ang mga tao mga batano magpuyo sa kaputli sa kaulay o sa paglikay sa kaulag o sala o ang mga tao nga dili kasabot magbagulbol o magdaot sa pala kanila pero ang mga iya sa Diyos, magadahin kanila. nila. Unintag na ni Propeta Daniel nga mabutang panahon nga doon ay kahugpungan bagong hulad sa kinabuhi nga doon na usaka patakaran sa pagpuyo sa kaputli sa bot dili na maghimo ng mga kining mga pakikilawas, masturbations, kay supak mana sa kagabuton si Ginulilim na kaputli, di man So, nindot siya ang may tabu sa kinabuhi na ang usa ka tao, bisan siya kining effeminate or lakinon, pero magpuyo siya sa kaputli, kaulay, limpyo yung konsensya, limpyo yung iyong kalag, nindot kayo niya mati pa ni anang mga pagkukuyog, pagpuyo-puyo sa lalaki, si lalaki. O babae, si kababae. na ang giginahangla na karong panahon ng pagampo. Huwag ang Sandopapa Papa nagpabilin nga supak sa pagpuyo-puyo ba nag-asawa ang pulos laki? na <laughs> nasuwat na sa Biblia. O babae, isi ka babae. Nawa sa Biblia. Kato na gutlo na nasa 1 Corinto 6, City, versikulo 7, 8, 9. Dahil na ito basahon, basta muna ang naitabo na dili mali pa yung ginoo sa lalaki mo ipon si si kalalaki. Yeah, babae, mo ipon si pagkababae, ingon sa panagtiayon. Yang ang simbahan nagpabilin yang yang hangup, hangup sa pag paduol ang simbahan kanila o sila ang padu, paduol sa simbahan that the blessing <laughs> dili dili sakramento dili kaminyo may nang may nang sa nagtipon nga dili dene di justifying what we are doing the flesh or carnal pleasure dili di wala nga magamping ta kay aksibahan ni gugma na to ngatong atong blessing mao nga gila ngatong atong dignity as man woman as a child of god and as a person destined to heaven not to hell pero kapil sa kapila ka binditahe niya na ang sikag si mong si ka lalaki. Mortal sin mo ba na. Si babae, mortal sin mo na. O sa kabuhat, yan na ego na. Dili, mahimong duwaon o dili ba ang tungagan ba maka impirno ginas ka mo na do naman nato nga the church opens the gate of respect the invitation and telling them no this blessing does not justify you nga ka mo mabuhat sa buhat sa unod nga na justified mo pinagis blessing no sa inyong tayong salamortal kay may na mo kana nga kinili sa Diyos. Yan pa mo. Friendship, pagkikigalaay, kutub sa pag-ilas matag-usa. Ngayon anak sa Diyos, ako anak sa Diyos. Muna, nili kay mo impact na ka. ganahan nun tayo nila kayo manata, nata binishun eh. Bendisyonan ka, aron sudlan ka, hangin sa si Espiritu Santo, nga suyupon ka sa paghunong niya na kung pag-ilalang sa imong hinigugmang lalaki, sa isi lalaki, nga ka kamo managsuon sa mata sa Dios ya magpuyo lang yun sa kaputli sa kinabuhi dili magbuhi mo og masturbation pagilawa sa laki kay lalaki babae sika babae dili lang yun. ya nindot na inyo bation nga wa na mo isa kay kumpisal na po Yeah, kaya kaya lalaki nga hinigugma, Amigo lang. <laughs> Wala ka pa eh. Yeah, Kaya, tinapangay ko sa'yo, itabang ko sa'yo -usa. dili kay mo sa ilo sa gidili sa Diyos ng buwan. O na ito ikipabaw sa the way of the Holy Father, si Santo Papa Francis, na puno kayo ng kasing-kasing. Og sa huna-huna siyang pagtuo, paghangup, Og dili, pagsalikway kanila. Pagpaybaw kanila. And still the church cares for them, loves them. Og nagtinguha nga silang maduol simbahan kanunay. Pagampo, pagsimba, niya, magkumbisal, kakalawat na mo. Itong kapuyo-puyo, nga mga kabit, adem mahe mo. Nga, <laughs> magpaka, kakalawat mo, kaya, <laughs> kung Dili na mo asawa, dili na mo banay mong kaipon. Mortal na. every time you do the privilege of marriage, nga buhat kami noon, magbuhat mo niya na, niya di mo kinasal. Mortal sin kaya So, let us clear the distinction. The blessing and the sacrament of matrimony. the blessing is an invitation. A reminder that you are loved by the church. Reminder that there is purity of the body and soul to become closer to God. Yung mga uya mga laki, yung nang hikug maon amigo, yung sasad, mga amigo, para yung managsuon, yung mga simba, gampo, grosaryo, yung mga Kumpisal, aron mo kalawat o makakalawat pero ano mo pasubot kal kalawat nako <laughs> ako ni ako schedule kalawat kada amen I kumpisal kada sabado pagka domingo kalawat no o sa essence o kini repentance nga menghunung na salah, ng sala nga anak an na sa na nako sa tanas. Bot sa repentance. Muna ay essence of confession. Dili kay permit nga, manalimpiyon sa ko, nang hugas sa ko, hugaw-hugaw na sa ko. Hugaw -hugaw na sa ko. <laughs> Dili na mahimu. Ikalimti, ayaw kalimti, that is not the law of God. Tinood, nga mingon ka nga, di man ako nagbuhat, nga ako bayot, ako lakinon, nun, man. So, masamtan sa ko you know, ang masabtan sa Ginoo, ibalik niya, sabda sa ko, doon ako ibalawad. Ang mga laki na ibalaw. Nga, dili silang pasigad kay ulit tao sila, ra, larga. Mga prostitute, sa pa. Salang mortal yapon po. Ang babae siya, may may pao. Siya dalaga, dili kay magpagamit siya sa ang lawas. Basic in siya, that is mortal sin. Sa mora kinanglan nato, ang pagpaduol sa kamatuuran. Padaul, sepulong si sa Diyos. Ilabi na sa kanunang pagampo. Nothing is impossible with the power of prayer. simba pertantinan. na Kay nanang yugtua si sa pagsimba, gablihan sa ginoo, ang iyang kasing-kasing, sa pagbukas sa balaod. Unong kaadlaw, imo na, tao, trabaho. Pero sa ikapitu kaadlaw, igahin na sa pagsimba kanako. Kau bansi mo pamilya gini kanan mga anak nya minaw sa ebanghelyo sa ginoo. You know sa pag pare sa so, balik ta ni san juan ebanghelista ngamatud pa da kunig pribilehiyo ning ang unang napili nga apostol you sino know. og ganu ne kakuyog you ginoo, know, sa mga buluhaton sa kaluwasan pagwali o mga milagro kuyog ning maubatanon igagaw sad siya ni Hesus kay parinti man ang mama ni San Juan Evangelista o Santa Maria but at the time of the mission and trial kinsa man ang muunong nakita ni San Juan Evangelista Santa Maria silbi iyang iyan Babae, niya mo lantaw sa mabangis, ngalatus, punog, pinanyaga, ng pag-among-among, pasipala, pagluwa, o pagduslak sa kailin. mahugno, malagmit, mamatay diya-diya. Ang iyang silbi iyaan. Malawa siya mabaya. He was close together with a woman, the mother of Jesus Mary. Mara si Jesus, ug tuman nga kahupayan. His mother was not alone. She wants to share my pains, my suffering. She is so faithful to her son Jesus. Morang a giprimiuhan Maria. Di ngon siya babae, seronga, So, si Juan Evangelista ay ka representing the redeemed people. Anak si Diyos. Kaya, si Jesus mitutok ni Juan Evangelista, Behold, your mother. Meaning, si Maria ay itugon. Nga, mahimong inahan ni Juan Bautista. Cling to her. Do not leave my mother. I know you love me so much. John, I also love you because you love my mother continue. Dying slowly of my pain. But do not forget, believe. This is the way of God. This is salvation. Mora mo harong kone katapos gutlo skin kena buhi ni kone si bugan kay gimahal na ko mga tao. So primero pinili, primero sang wag yon mubiya sa yugto sa pagsulay sa kahimtang ni Kristo diyang gi lansang na sa si cross. Wala pinangga kay ang na ang naas Biblia the beloved disciple. Ang pinangga ni Jesus nga disipulo kana si Juan Ebanghelista. Pinangga kay na. Wala kay pinangga maka ito na mas langit. Musang pita ni John. Sanuwan ni ang untaw ko kay duna ko sakit nga ayo unta ko. Karon baka pantayon ko pag sa imong ato gidoo sa so, San Juan Juan Bautista naman na sa Biblia na sa Lucas 16.24 ang mga santos nga tuwa sa langit kampuan. mabasa na nga katong tao nga makasasala sa ninibas kalibutan miyampo ni Abraham naghilak amahan nga Abraham kaluhin tao na ko doon lima ka mga iksuon tuwas balay nga naghitak sa kasalanan ko daw tan tao ng tudlo ni Lazaro stubig Ida itulis kung dila kay ilam inita ning lukara. Mahana nga, doon na mabasa nga, makaampu ta sa mga balaan nga tuwa na sa langit. So makaampu, dili, ampu nga, siya na itong kailang ng Diyos, si San Juan Ibanghilista, pagkaampu nato sa si Maria, dili kay gila na nato nga, si Santa Maria, Diyos, dili, suod kayo sa si ginoo, huwag ang suod sa si ginoo, dili, balibaran. Ya yeah, masih balik masih Carlo or, Ricardo Risani. Nang uh, Japong so, or... <speaking> namin sa tung katinawan sa pagtong katoliko. Diri ko Japong sa Biblia brad sa Lukas disiotso trisi hantod Apan ang kubrador sa buwis nagtindog sa layo o gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpuk siya sa yandoghan. O Diyos, ka kay usa ko makasala. Unya si Jesus mitubag. Surutihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang presyo mao'y gikahimutan sa Dios. Sayang pagpauli sa ila. Kay ang tanan magpataas sa kagalingon ipaubos ug ang tanan magpaubos sa iyang kagalingon ipataas. Akong pangutana, Brad, ba? Unsa man say, kuwan ani, Brad, ang kasabot na ang kubrador man sa boys ang di kahibutan dili ko nung parisiyo niya ang kuan brad kaning magpaubos na brad kuan kanuna iban dyan ni brad kaya magpaubos ipataas niya ang magpataas ipaubos pali ko na brad so kamong na parisiyo ka tong uh, hudiyo nga nagtuo nga ang iyang work of justifications sacrifice are all enough to be answered by God's or our petitions to Him. Dili man. Gikinang na to ang pagtuo, pagbuhatong pagbuhat o mayo. Pero, ibilin yun na to ang atong pagpaubos. Muna na itong maniningil sa buhis. Ngayon naman ay inime public enemy number one katong maniningin sa buwis kanya kay bangis mo kay <laughs> magdamag magdamag latos magdag mananakop wala latos kundi mo bayad sa ilang uh, buwis mo na enemy number one so nawa siya nawa siya masood, simbahan di aras nagpamukpok siya dugan ginoon dili ko angay nga mutan o mututok ka ni mo kaya ako makasasaan Pero katong maniningil sebuis buwis, nga, ah, dong katiyo ko kinu, okay, di mengku ko pariha ining diya sa kong nga. Maniningil sa nga, bangis. Maltito. Nga, ako bubutan, pabasanon, wa, wa ko'y kaso, huwag ko'y sumbong sa gobyerno batok na ko. May kong tao, simba ko kanunay, naghatag ko glimus. So, ninyo ng nga, ang akong gidungog katong maniningil sa buhis. Tinood nga nagbuhat ang mayo ning parecillo. Pero ang iyang kasing-kasing gilumutan sa iyang garbo pagdai kaniya. Na sa Proverbio 27, yes, panultiho o Proverbio 27, uno, bisag ko na sa mayo ang iyong gibuhat sa buhis may mo ayaw nang ipaibaho, kaduhayaw, dahi ka ang iyong kugalingon. Pasag di doon mo daig nimo Pero ayaw yun, daig ay mo gugalingon. Motong, nasa likwa ito doon, Kaya iya mag-daig yung gugalingon. katung uh, maniningil sa bus, ko takus. Ngamuyahat sa kong mata, diha kanimo. Kaya nagtuom mo sila nga di Holy Tabernacle sa altar na eh, the presence of God katong kahun nga diha ang presensya sa you know sa daw kakirubin, kirubin na matulad pa sa si ginoo nga na ako taliwa sa si kirubin. Narawan. Niya makik sulti o niya ako muwesis. Niya di kakakita na ako kanungugas kong tingog. Pangitaalan niya. Kaya makik ko ni mo. So, di na ako ang mga hudiyo panahon ni muwesis ni nga naagyo na ng presensya sa si ginoo. Muto natuman nga si muwesis nag -ampuk. Ya, niya tingog sa si ginoo. Siya e eh, mani. Ningun na ba itong ginupangitao niya, ha? ni mo? Kay, klaro kay ang tataw ang kiksulti si Gino. Iyang ipangitaan mo isis padaul siya sa tabernakulo. Wa siya mo hikap, wa siya mo tabernakulo. Pag tanaw niya sa masing kakilid, ang duha kalarawan sa kirubin. Gigamit si Gino pag ni mo isis. Klaro kayo. Adagway sa doka, ang hil, mahimayaon, nga pahiyumon, nga ni Moises. Pero ang Diyos mo'y nakikisulti pinaagi sa larawan sa Kirubin. Nga na sa Numeros, Kapitulo 7, 89. Numeros, Kapitulo 7, Bersikulo 89. Muna, naas Biblia. Kasi so, may kalainan sa mga Diyos-Diyos o -Diyos kining larawan sa balaan nga Kirubin. Nga kanang Larawan sa mga se disidius. Di na mo tingog. Na asal mo sinto May baba di kasulti, may mata di kakita, na itiil di kalihok, na ikamot tili maka bakyaw. Pero ang iya sa Diyos nga larawan, Mahimu, na gamito niya ang mga instrumento sa pakigsulti niya ni Moises. Huwag tinood odion, Huwag tinood yun. Huwag tinood yun. tingok si Gino. Eh, mani, ningon bang Gino pang yun? Wala siya mo hikap sa tabernakulo. Nga sa suds tabernakulo, kandung bala ang sungko ni Moises. No, sungko ni Aaron gamit ni Moises mga milagro. Doha kapapan nga ba ito? Nga kinalan isil-sil sa tong kasing-kasing, napu kasugo. Sa mani nga napu kasugo? Parang yute naman lang memorize ni Huwag na ito, may bawag, may bawag, istag ibahog katuman ba ta? Unang sugo, di ka magbaton og laing Diyos sa si kong katubangan. Di ka mo sa mga anis mga larawang linilok sa mga anis Kaya ako imong Diyos abubuan. bubuan. di ni mo gamiton ang akong ngalan sa pagpasipala. Kaya ang akong ngalan gahum, ang akong ngalan, litok, mga anghel, mga piko, ilang tuho dito sa langit. Tawra akong ngalan, kay kinikahong sa kaluwasan. Katoo, balaana ang adlaw ng eksisimba. Ang mga hudiyo, ilang gipili, ipili ni Moises, ang sabado, dumanan nila silang pagbiya sa karaugan sa mga Egyptian slavery. Kanya, muhunong sa uwan sa mana. Wala na ilang handumanan. Pero ang Adlaw sa pagkabanaw ni Kristo, lahi. Nasa 1 Pedro 1.3 Kaya yung ni Kristo, naghatag ka natugbang ong kinabuhi. Galamhan sa pagtuo ng dili matarog. na ka, hinungdanon kayong unang adlaw. Kita ong kinabuhi, kahimta nga di matarug, sa tuwang pagsimba, si Kristo gisimba sa so, unang adlaw simana, nasa San Mateo 28, unong ato sa 12. Sa 12, huwag nakita nila si Sus. Nga nabandaw, naghapa silang may kakus, may hawk siyang tiil, huwag sila may simba kaniya. Domingo to, pagkabandaw. Muna niya sa kining bagong hubad sa Biblia nga sa talitapos ng Sabadong ipapahulay, Papahulay, may banag, banag ang kahayag so ng adlaw ang nagsunod ng ipapahulay. unsa sa matong bandang-banag so ng adlaw, Domingo, ang banaw si Jesus. Huwag si Jesus gisimpa. Sa Juan 20, 19-26, kada Domingo, huwag siya mo balik ng tos mga sinagugas mga hudiyo. Dito na kita pukan sa mga apostolis. Huwag mga apostolis silang tinunan magtapok kay naadayon ng presensya sa si ginoo. Pax bobis kong kalinaw na kaninyo, Mga puong nisus nga tidlom silang kasing-kasing. bukas silang pagsalig, pagtuo, nga dili sila mabuntog ni mga pagsulay. O na ikatuo, simba kita. Sa adlaw sa si ginoo. Deis Domine. sa pinadayag uno, Jes, you pui en el spirito en el dia del domingo. Ditras de oi, como gran boss profita, trompita, simba ko sa unang adlaw. Una domingo, luyo ka na ako na kadungong kukusog si sa mas trompita. unang adlaw. Domingo, kaya kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, di na magisgot o glengad lang. si Jesus igong suod sinaguga ron pag huwali, pero mo musimba. Kaya siya may angay simbahan. No? Siya wala siya simbahan sa mga wadiyo. Kaligut-gutan mo siya kay wala mo siya tahod siya lang sa badu. So nagisgot na glengadlo. And that very day was practiced by the earliest days of Christianity. Sunday as the day of the Lord. Mao na ang katong blaod. Sana po kasugo ikaw pat tahura imong ginikanan mga tigulang ay biyae eh, na mga giyango ang una din taong katul-tul sa banyo. Panggaas sila. Aron, doon mataas ang imong katuigan pagpuyo sa kinabuhi. Diyan mo na, indukta <laughs> niya na, <laughs> na Salmos 90, sitting at ang kasigarang edad sa tao si Tinta. Pero kung masubra na, bonus na na si So, tahura, ang atong maginikanan, mga maguwang, otoridad sa balaod, atong tahura. Tahod das gobyerno, di tamo himog kukaling ang kapunungan, kahugpungan, pag-away sa si gobyerno, kay kontra na si hour, oras, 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 oras. Yeah, salamat ka, okay. ato natiwason tiwasunan niyang napuksugo -so doon, pero mabuo naman lang doon. Kalima, kumanaman ka upat. Kalima, di ka magpatay. Ang ikaw noong dili, kamaghimog malaw ay di ka manapaw. Ay kapito, di ka mangawat. Ikawaw, di ka magbakak. Ikasiyam, di ka maibog sa sawa sa mga sikataw. Kanapu, di ka maibog sa mga butang sa mga sikataw. So, sa di pa kumalimot, nga, mandong, kaming greeting sa mga taga Talisay. Talisay City si Lipayon kay sila kay si Sam Sam Gulyas ang batan-on nga mayor. Yang kapika si Congresswoman Ria Gulyas nagtinabangay sa mga proyekto para sa katauhan sa Talisay Bendidus ka barangay. Pero tabang sad sa dakong kakugi sa mga buluhaton o sa mga pagpanday sa mga ordinansa para sa mga appropriation ang buutan sa kay Ligdong nga Choy Fernandez Asnar, Vice Mayor. Ya, yeah, ang mga councilor si Tigol Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas, ako ni yung pagumangkon. Yeah, si Lister Daan, si Danilo Caballero, Ferdi Rabaya, si Gail Restauro, si Alito Bacaltos, si Atty. Rocky Bas, o si Ophelia Elanan. Matulad pa ni Mayor, sam-sam, di ko kahimu ini. Kung paano nga makauban, mga department heads, councillors, vice mayor, di ko kahimu ini. Mga pasalamatan na to ang among hungpong sa pag-alagad sa katawas talisay. Salamat ka, Mayor. Salamat sa mga awards nga mong nadawat. Ang Diyos mga panalangin na ito, ayabdan das panahon. Salamat kuyog na ko si Ricardo Resene. Yeah. <laughs> Bugtong nga. Tungutan ang Diyos magapanalangin ato na ito. Tagbuta po huni atong tulmanon ang atong sa pagtuong katuliko. Amen. Palik ta sa studio. Julius Pulutan, one of the engineers, si Dodong Lape o si Reverend Father Mel Ma Marvel Phil atong manager. Selamat balik ta sa ihatag tumo studio Polutan. Julio. Inyong debate ang tulumanon. Katin awan sa pagtuong Katoliko.